Kisyo na mga adlaw, kumusta? Niyan sa kanyang lagats kang inantrafon pa Barrio Morales. Kumusta ka mong taga Mindanao, sab no? Kabisayan ug Mindanao, kumusta ka mong tanan? Naba ka mo sa may panlabas? Okay, makita man diri. Okay, kalimot, asap ha? Always say a prayer. Bueno, ang suatang poro itong tangan ng pagtagan migalan ay pinadaan sa kiniso sa kadalaga o sa kababae. Dalaga na. Nagsunod itong mga minyo no gagapon. Bana, minyo, ni karong dalaga na sad. Palahi ni. Usa ka daga nga magtago lang sa ngan nga floor. Kini akong pangayuan karon ninyo og mga huna-huna. Bahin man gud ning kalaki sa nangulitaw nako. Wa na ko sugta. Karon gipakauwawa naman hinuon ko. Gibati ko gid ang kauwaw. Mao man gud ni ang mga panghitabo. Usa ni kasugarol sa buwangan ang nangulitaw nako. Ug ako naninda kog pagkaon sa buwangan. Mao man gud ni ang mga panghitabo. Kaon mo, sir! Ni ay lilarang, sir! Kadiritas init masad kaayo! Diri mo, sir! Dali, sir! Suwad lang mo, sir! Hi, Flor. Oh, uy! June! Makaon ka? Ang kaon na lang. Daugan maka ka? Daogan na ta. Sigir man sang inilog, eh. Sige ka diig pabiya! Oo, parigla tong ako. Buto minoong ko. Aw, kung mauna, dali. Lingkod, dali. Oh, lingkod, lingkod. Ang kinilang kuan, kinir ba piliro ta sa kuha sa dubo, eh. Og daugan di ay? Wag yung lamig kaon, may lami. Ganahan ka diig mo kaon, ron. Ganahan na lang tungon nimo. Uy, unsa? Ikaw gyud. Nindot man kay kag smile god. Uy. Isuwa lang unya nako imo payo. Diri na, oy. Daghang bulatik diha. Daghang pasakalye, diri na. Sige. Puso lang ako. Diri lang ko. Mao ni si June, ibog kay ni siya nako. Gani kun wa ko'y daghang customer o kun hapon na, naagid ni si June sa among karinderya, mag-standby. Uy, June! Naa ka man di, wa ka manari di, ron? Wa, Flor. Parigla ko. Ano lang ko standby sa mong karinderya. Ano sa man, mukaon ka? Busog pa ko. Soft drinks lay ako. Kay yung malamig ha, soft drinks. Naibaw ko, uy. Bugnaw gina imong gusto. Naibaw kay ko, ana. Oo. Kadiyot lang ha, kadiyot lang. Okay ra, Flor. Oh. Sa parang gitutukan ni mo diha, ha? Imong legs, amisa, eh. Puti kayo, murag sudyong. Buyag, oy. Ni araw-araw ugahip. Buyagan to legs. Paghinay diha, oy. Ikaw no, puyo ragod. Kadiyot kay magod sa kong ayos, ha? Sige. Sige, Flor. Manak ko manari stigbak kay. Di malas buwangan. Tigbak Jun, kay ako. Darang ice, bugnaw na gid kay na. Salamat, Flor, ha. Di ko na kay wapa man kay customer. Mao bitaw, nangalas sige entertainon sa taka, ha? Nya sa man, di malas gihapon? Di boy na sunta pero nailad sa go. Naisahan ko sa pare. Ha? Bag-o man na, Jun? Bag-o. Say bag-o. Ang nahitabo ba? Oh, Kanang biya ko. oh. Kunya pare inilog. Karon pag sultada na, midaog man biya. Adaog ka. Napili gyapon. Oh, kuway klaro biya magkakainilog ang pari. Mao lagi. Unya karon pagdaog na, mingon ang pare nga biya ka siya kunoy biya niya ako inilog. Di naglali sinoon mi. Oh, nya unsa may ginahitabo? Midaog yung pare kay mingon ang pare nga, oy, way paring manikas. Bayot! Mao na kadto ang kanunay nga buhaton ni June. Basta wa na kaayo mukaon sa among karinderya, mo ginayang i-standby sa among karinderya, kanang di na gid kay ko busy ba. Ang manok ni San Pedro nga ito mang balahibo. Kanta-kanta man. Unya mukaon ka? Walang 1/4 lang nga inasal para natundo ka. Ay lang uy, busog ko. Banilang ko. Hingan bitaw na kay kao eh kanina nga oh. Ano hala sige. Og Patatan lang ko 1/4 ha. 1/4 imo ha? Oo. Sige. Sige. Ay lang butang sili ha. Og suka suka lang aling sili. Kay Sige. magsauro bata kay kanang Ano lang. Ikaw, bago pa ka na ibawa na niya, karon nakakarasan ana. Ay, ambot lagi di mo. Tay pa, tawagin ko ana, kasiyot lang. Wa ka manari. Unsa man, kusog ang sultada, ha? malas gapong ko eh. Ikaw no, kamay, gud di mo. Uy, karon di mahalas man ka. Kuan man ko sige mo ko gunahuna nimo god. Ay, sus, ero, chermos, ginamos. Bitan floor kanang daogan ang tako. Nya? Kay kuan gud kanang ambot unsa tong imagination nako nga do na may muhungong nako nga wa ko'y taong makita.
Nihungong nimo nya wa kay Oo. makita. Basta Sabad na, ba? uy. Basta sultada na. Murag murag dunay tingog nga mungong na ko nga inilog. Mo musugal di ko inilog. Daog dayon. Pero wa kay taong makita. Wa gyud. Nya sunod sultada na sad. Nana si mungong na ko nga biya. Di ko sa luyo. Wa man ko tawo nakita. Tingog raman. Mo sugal ko sa biya daog gyapon. Pero wa gid kay taong nakita. Wa gyud. Mo to sunod na sad nga sultada. Moingon na sad nga inilog. Hungong na sad ba? Tulingi ko sa luyo. Wa mo jud ko tawo nakita. Butong sugal ko sa nilog. Karon pag sultada na. Daog ka. Pildi, kay biya may nakadaog. May mihungong makahat nimo. Mao lagi. Taw-taon. Doon na miyong na ko. Nung utana din mingon nga. Pildi ka. Nya unsa may imong tubag? Mingon ko nga. Mingon ko sa kuhong na ko nga. Oh, pildi ko. Unya unsa may tubag sa naghungong nimo? Mingon sa nga. Oh, parehas data. Pildim sa ko. Ay, unsa na yun? Nakabantay ko nga magsige lagi nagpasumpingay si John nga rin ako. Ug wa gyud ni makasulti sa iyang gibati. Ug day adlaw ana nga naapikihan gyud ko kwarta, nakautang mo kog ariyos nga datadatahan ako ba. Mao to, nakahangyo gyud ko kang John. John, kuan ba kining Unsa ba ang na, Flor? Isulti, unsa ba na? ay na lang uy, mao gyud ko uy. Unsa lagi na? Isulti ayaw ka, uwaw. Kuan manggod na problema gyud ko. Nga naman. Nakompromiso ko, do na mo ko'y bayranan. Unya, unsa may problema? Makahawam ka tani mo kwarta, Jun. Kana ra di ay. Pila man? Maawaw pag yung ka, pila. Mga 1,000 unta. Uy, kagamay ko na. Bisag 5,000 pa. Ay, 1,000 lang. Bayran ako, inig sweldo na ako, ha? Kadit. Ay, salamat, Jun. Galapok ni kwarta na to. Kita ka. Ayan. Ilisan lang unya na ako, ha? Kaging kayo na, o sa kalibo na. Kaging gitinod kaayo, no? Ilisan lang unya na ako, Jun, ha? Salamat kaayo. Sagdi lang ko. Bisag, karosa lang ni mo ilisi, kare bahala. Salamat kid kaayo, Jun. Dagan ka kay salamat. Ikaw na ko na, Flor. Fleur do nuts, eh. Babay sa kagabion. Oo. Unya, dahi adlaw nga nahutdan gyud kog load, wala ba gyud ko'y kwarta? Ay! Sending failed. Mao di ay, di na ko makakontak kay wala ko'y load ini. Oh, Lord, Kadagkot, uy. ano ka ba? Pusmol ka ng naon ni mo, ano ka? Da, makasapot yun, uy. Nga naman lagi, ha? Wala man dahi ko'y load. Pasahe ko dyan, bi, bisa gamay lang. Ay kabala ka. Pasahan ti kag load, 300 pesos. Ha? Uy, salamat, Jun. Wala na ko makadungog sa imong patok, no? Wana. Taod-taod naman, go. Nagtuong Wala. lang ka istorya na, go. Pasahan naman dahi ko nimo, pero okay ra. Salamat kaayo, Jun, ha? Ay, ikaw na po na, ug mahutan kag load sang pita lang ko, ha? Ay, kalame. Sagpit kaayo, patok na patok. Papagin na suot sa account. Hawa o dugay na. Yun na. Unsam na imong number, Flor? Tagsaan lang aron makuha na ko. Sige, okay niya. Oo. 091 091, short trace na o kaya na may 0, short trace, no? 478 478, kagayaan ni o masyaw? 256 256, awak ini. 28. Alas to ni. Ambot yang! Sugos, mama, ano? Daghan na gid kaayo og nahatag nako si June. Wa lang to nako baliha kay wa man sad ko makailis niya sa 1,000. Og dahi adlaw ana nga naabtan mi ni June, kaming duha si Prax nga nangulitaw sad ni nako. Ay mo ba, Prax? O, daghan kay kong komposisyon. Mao ba? Tinuod na. Oo, O, ka bitaw. na, mao na yung matuod. Magpakasal ko na mo. Oh. Mahalin to ako mga komposisyon, ha? Opposition, oy. Oo. Ang kasal na to si Monsignor Rubin Labaho ug si Father Ray Painagan sa Talibon, Bohol. Oh, Mao ba duha kay kabuok? duha ka buok. Ala, ikaw no, sabat diha, oy. Ikaw na binuang ka lang tinuod yun. na ako. Ay, di, uy, ang komposisyon atong isgutan. Hi, Flor! Uy. Uy, June! Ay, ali, dool diri. Ali, oh. Ali. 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 Ay, ila-ila di ay mo. June, si Prax. Prax. Si June. Prax Oh. Panyaris. Prax Panyaris. Kaila di ay mo, panyaris ba yan?
hapit na daghan na nakadungog pero pwede palit lang. Ay. Kadungog ko sa imo nga puntos kuno ka sa buwangan. Ako, ikaw sa, nakakita man ko nimo, masyado na ka, di ba? O tinuod na. Puntos sa buwangan o puntos sa buwangan? Puntos sa buwangan. Puntos. O, puntos na siya, oy. May kay nagkaila na gid mong duha, no? Malipayon kay ko. Sige, Brad John, ato sa ka. Sige. Ay, makanta po ko sa amat Sige. Sige. Talaga. Kita na mo yatang balik. Bye-bye, Prax! Babay niyo doha. Sige. Ano na ko? Jun, lingkod. Ay, salamat, Flor. Maayo kay nasuroy ka. Nga naman di ay? Kanang papasaon ta ko ni mog load. Load na sad, mga 50 lang. 100 lang na to, 100. 100? Oo. Oo, sige, ikaw. Pero, Flor, maayo kay nakahigayo na gyud ko nimo. Oh, nga naman dayon ta, Jun. Ako ba, musulti na lang gyud ko sa kung matuod nga gibati diyan nimo ba? I love you. Uy, prangkahan. Ikaw no, day ka musulti, ana. Oh, nga naman di ay. Naunahan ka na noong Prax. Ha? Nasugutan ako si Prax. Bud may pasabot nga, uyab mo na itong prax. Oo, kagahapon pagid ako gisugot si Prax. Uy, Jun, sorry ka ayo, Oh. dugay-dugay man ka. di na mahimo, Flor, nahigugma ko nimo. Unya, unsa ang maninato ron? Magisugot naman to nako si Prax. Uy, Jun, sorry ka ayo. Sorry. kadaghanas ko nahatag nimo. Oh. Nakahuam ka ganay na ko sa kalibo, load pa. Nya, nangayo ka na kong masana, siyaro naman sad, oy. Unya, unsaon man ni may uyab naman ko. In love man ko niya. Di ko Nawahi man masugutan ka. na. Di ko masugutan na. Kinalang nga ako gyud, di ko masugot. Flor, di ko Uy, masugot. Jun, malisod di. Uy, may uyab naman ko. Buwag ito, Sprax. Ako yung sugta, buwag ito. Uy, di na mahimo, uy. Malisod na. Sorry na lang gid kaayo. Sabadi ay, may kalamangayo na ako. Kayuan ka na ko. Uy, uy. Naunsa man ka, unsay kayuan, unsay kayuan. Kaya dili, may ka mangayo glod. 300 pa. 300 para bagyod. Nay, nya, kuhan ka nang, nangayo ka na kong turban, Oh. hairpin, nya, daghan pa. Kalain ni mo, oy. Mamuy-buy man ka. Kaya dili, nangayo pa na kong supositore, kay tambas mo almura. Kalanggot, ani, nag-iaktelo na. May kalamangayo. Tuwe. Kayuan ka na ko. Kayuan ka na ko. Hilaw! Kayuan. Kayuan. Ano naman eh. Kayuan. Ay, ginoo ko, kamahay ko. Mao kini karon ang akong pangayuan ninyong mga huna-huna. Gipanabi mo ko ining June. Uy, nga na ako'y almoranas. Unya kayuan pagid kaayo ko. Di ba makauuhaw kaayo, no? Naglagot siya, wala ko sugta. Isinggit-singgit pag yun nga almoranason ko. Nauwaw kay kus among tindahan. Sabay angay na kong buhaton aning kalakiha, uy. Unsa man o kamoy pasultihon. Musumbong ka kus kapitan ini, pagpakauwaw man ning iyahan ako. Hatagitang ko sa inyong mga huna-huna, Floor. Mga adlaw, Puteban, Galiat, mga adlaw. Aligre ro. Aligre ro na atong gibuhatan og jama, board. Aligre. Kahit, Murag reality. true to life. Kisa to gada? Kisa gada ni ron? Di lagi Si Miss ipabutyag. Dato. Si Jennifer? Natural, natural man na. May kasi mo dano sa role niya ron. Kung sa tinuod ba, no? Nangay pang suppository. Boy, Ikaw, boy. kana tinuod bitaw, no? Kanang almoranas, tinuod ka ng labi na grabe na kay ka na Sili. magdugo. Magdugo. O sa gina. Una, ilaki ganyan na kausa nga, nangita o kuan ka ng napkin. Laki nga naman sa, kaya magdugo da yung almoranas. Muna mag-napkin. Oo, ganang grabe na kayo. Tinae mo na siya mga Uy, Labi nang mubukad na siya, mo na siya Dili na maka... tinai. Mao na yung sakit sa Dato, Board. Oo. Dili na tinai. Dato Boy. Almoranas. O, pobre. Bot. Uy, dili na tinai, Gulyat. Kanang imo ng parts sa Unod o na kanang sa kuan. agianan sa hugaw nga nasamad. Oo. Labi na ka ng Pinugos ba? Pinugos nga Oo. pagkaguwa. Masamad man na niya, di ay mo na nga niksamad doon na nagyun sa gamay nga kanang Punto ko na mo no, punto medikal. Masamad ba di ba doon na yung gamay nga Ah. nakuan o na paksit. Nya magkaanam gina siya kun dili gina Oo. siya makuan. Sige.
Dilas na mismo kay dili man ta de Oh, Doktora di- Ando, dao. Dr. Ando og si Attorney Bathan. Okay. Unya, unsay ato Si Flor ato sender. Oo. Niyang ginanguyab niya nga sige sa panghuwam. Ya, na may uyab naman di ay di wala sugta. Oo. Karon giboy-boy siya sa kayuan ganda ko. Albornason. taon sa loy. Ano nagpadata Flor. Nga True to life. sa siyang alburonason si Yan Flor. kon sa siya. Ha? Siyam siya na yan Siya ko ni nga. siya ni sulti Oo nga. tingali. Lubot, kinulbura na to. Oo mo. O din May ang operasyon ana board. na operahan na siya. Daghan man na nang napiran. Sayo naman ang operasyon na. Basta na lang kay kuan maka-afford nagkay kwarta ba. Mga ba madadara man sa kuan, tambal-tambal. Libas. Libas, mga herbal. Nya ay lang ka ng kontra ka ng silig Oh, yung tinuod ano kanahang. kinahang. Oo. Parang libas board, imor na Oo. sa almorana, pukpok na siya. Muna na siya. Kanang saging bangan. Bayabas Bangan. dili Oo. main kanon niya bayabas kay maka. Ayaw ng mga makakuan, Ang makagahi ayaw sa kanon kay itong kapayas. Oh, kana saging Diba? bangan, Oo. kapayas, slide Kapayas. naman. Uon. Oh. O kanang Mga fiber ba? Katong mga oatmeal, di Oh, ba? kana oatmeal. Oatmeal. Gatas. Oo. Mana, salamat doktora. Mura na kang doktora ani ate. Oo. Piti ba ya? Piti. Sige. Ana lang floor no. Og sa taman nga. Gi. Mao na ni wama. Imo man sa gisultihan mo siya nga galmuranas ka di panabi nung ka wala tato imo lang tato secret. Uwa ko na tawag kay siya. Oo. Okay, lalim ka pero dili man na kuan. Muraga binayot ni ang Oo. kang kaning Tinuod uyab na niya. binayot ka nang Oo. abi wa man sugta. Oh, sugta. Nya mo, Namoy mamuana boy. lang ka nga almoranason. Mm. Dapat sagdi na oy. No? Oo, pagka. Kuo ka man anang di man Tinuod bitaw. pero di man sa kuyaw ang almoranas di Di, man. dili, di na dangerous. Kuan lang, ana lang na siya pero mama kuan man na doon na may. Asol gyud na tinuod. Abo Asol. ate pres, abo may kuana na. Mm. Dili uy, hugaw bi ng abo. Oo. Magkadaot na. Eh, Parang kay ba pra? Saya bom pananggal. Dili ka nang pabugnawan lang tiyali na siya. Ah. Pabugnawan ba para dili mo Ah. kuan. Mainitan. Sige. Dili kita mag-isgot ng punto medical, no? Oh, sige. Oo. Sige, doktora. Ikaw ba to kay Almoranas board? Sa una, nawara man sad. Sige, kung Almoranas gamit mo tong tuyo. suppository ka Di ba naman. doon na kay tuyob ka niya to? Oh, doon na No? katong kwanto ko fistula in ano. 1 year gito ra ko nga kuan hantod nga mo na nakailan ako doktor Hubag to ng Piking Lim. tuyo board, no? At Hubag. pa kansero sa tong ako, padaw cancer. Oh. Gagwa pa madali. Napirhan gyud. Sige, praise God. Thank you, Lord. Bitaw. Sige, Flor. Ano lang, og alma sa nga ikamay ningo nga naka Elmoranas di giko lang sa tao na sa imong kuan. Ay, sagdi na siya. Sagdi na. Yan. Nas dadlak oy. Bitaw. Bitaw. Sound Dili. tripping na na. Kung panalitan mo, singgit siya, ay, almoranason, baw sila sa ikaw, danlakon. be. Anahon ba? Ah. Ano, muhilo man ko na. Tinuod. Ante kong itlog. Sige, sige, Flor, ha? Salamat sa pagpunangan itong tulumanon. Kala ko ang pasultihon. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Ana, 23 anyos, taga Dalaget, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong pangan. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko sa dihang nimabdos ang akong mama nako. Diin wa gastuhi ang akong mama sa parents sa akong papa. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, Ate Tinin, usaw man ako anyway, nga magugustis gini ka ni Marlon. Ayaw pa mo gusto, Judy, uy. Usa? Dili ka ikaw rin na ingon, anak, Judy. Daghan ang mga sama nimo nga nahimong inahan, apan dili asawa nga nilampo sa kinabuhi. Gihimo hinong inspirasyon ang ilang kapakyasan aron magmalig-on sila. Mao ka na, Judy. Bisan sa huna-huna lang, ayaw gyud pag-una-huna og hilapot anang bata nga nasa ibong sabakan. Pakatawa ka na. Ni apa Miss Ate dili nimo nga anda mo tabang nimo. Salamat, Ma. Ate, salamat ninyo. Chod, Marlon, nalagi ka? tungod kay dili ko kapasagad nimo.
Unungan ti ka, Judy. Pero, basi ka saban ka sa imong mamag papa. Bahala sila. Niyan ako sa hustong edad. Nga ngay na mo desisyon alang sa kong kinabuhi, Judy. Unungan ko ikaw sa pagmabdos mo sa atong anak. Maayo, kay giudungan mo ang akong anak, Marlon. Dili ko mahimong pasagdan si Judy sa problema sa mo nahimo nang. Wa nagud siya amahan. Mong kung mutugot mo. Ani lang una ko tipo ninyo aron maatiman ko si Judy sa iyang pagmabdos. O mangita kong trabaho. Aron magkatigom ko alang sa pagpanganak ni Judy. Judy, nanganak ka na. Unsay akong anak, ate. Babae, og tuwa na si mama. Giparehistro na niya ang bata. Pagkaibaw ni mama nga babae ang imong anak, may gipanganda yun is bata. Mauni nagbunyag sa imong anak. Unsay gipangan niya? Siya si Ana Marie. Ana Marie? Nindot sa mga pangahan, ate. Hello, Ana Marie. Ay, kagwapa gyud sa kong anak, uy. Nibagay sa mong pangahan sa imong kagwapa. Pagkakita pa bitaw ni mama sa iyang naw, mauna yun ang pangana. Nalito, Ana Marie. Ang ngaya sa kiss baby, te. Pero, wala magkadalas kong apelido. Pasaylo agi ni Marlon. Amo ba yung gisuway ng hangin na imong apelyido ipadas bata? Kay mao'y imong gusto. Apan dili man kuno kay dili mo kasado. Sige lang. Ang importante nga, himsog nga itong anak. Nga na tao, Judy. Nakuha na ba ni mo ang birth certificate sa bata, Judy? Wa para ba, te? Asa man tagwaon? Si mama nalay akong pahapito nagkuha. Kay laagkan man, ug suhito sa tos munisipyo. Akong inon si Mama Chud. Ay, bugo man katong nagrehistro sa bata dito sa ospital. Ha? Kaya nga naman, ma? Ingon ko niya nga Ana Maria ang pangas bata. Pero tanawa, resulta sa birth certificates bata, oh. Maria Ana Marinuoy di butang. Ang akong lola, nga inahan ni mama, ug ang akong tiya, nga igsuon ni mama, mao'y nagparehistro pagkataon nako. Gipangadlan ko nila og Ana Marie. Apan pagkuha na sa akong birth certificate, nasayop man, na Maria Ana man kuno. Hangtod nga nisugot na ang parents akong papa nga makasal silang mama. Gipabunyagan ko nila gamit na ang apelyido ni papa nga Dumagit. Ug giusab sad ni lola ang akong pangan. Giusab sad ko pagparehistro. So, ako na si Ana Marie Dumagit. Gikan sa pag-eskwela nako, mao na kini pangana ang akong gida. Hangtod nga dihang mo graduate nako sa high school, nga nagkinahanglan na sa akong NSO birth certificate, so naglukat si mama ug natingami sa resulta. Unya, Ay, problemaha ba yan? Uy, kay nga naman ma? sayo paning pangani mo sa imong NSO birth certificate mo. Uy, Ana. Kay nga naman ma? Ang imong pangan, Ana Marie Dumagit. Oo, bitaw ma. Pero tanawa ding nalukat ako nga NSO birth certificate nimo. Maria Ana ang imong pangan din, og akong apelyido ang imong apelyido din, Ngano nahitabo man na ma? Ay, paminaw, Ana. Ingon ni ini ang mahitabo, dihang namabdos ko nimo, og sa dihang gipanganak ti ka. Unsa? Dili pa di mo kasal si papa sa dihang natawo ko ma? Ay kinilaging wa ko gusto sa ginikanan ni Papa nimo. Unya, unsaon man nato ana ma? Nga sukad na ba sa akong pagskwela? Kanang Ana Marie naman ang pangan nga akong gida. Ug nagda naman sa kundaan sa apelyido ni papa. Unya kining NSO din ako. Lahi man di akong pangan. Ug imo pag yung apelyido ang akong gida din eh. Ay, ambot. Naglabad ang akong OE ni kung saon ko ni. Ato inos Papa mo bahid ini. Unsa? Uy, dili ba nga ato naman ang ipausab, Judy? Ay mao gani. Pero nga nung bisag unsa na kog patanaw dito sa NSO, mamagay mo gawas nga pangan sa atong anak. Oh, kadako ba yung problema na? Dako gid pa. Ang kanang Ana Marie na baya ang gida nako sukad gamay pa kong bata. Kay mo man ingon ninyo nga mo na akong pangan. Unya, dili di ay. Ug mura day kog dinimo anak pa. Kay wa man day ko magdasi mong apelyido. Ana? Unsa? Mao na tiyo. Dili tingali ko kapasok karon sa graduation. Uy, naunsa ko ng kalakihan di ay. Pero makapasok ka tingali gihapon, uy. Unsa ko'y labot sa imong pagpasar o sa imong pangan. Dako gid og labot tiyo uy. Kaya nga ako unyang mahimong diploma. Dili na unya mo match sa akong matuod nga pangan. Oh, mausab.
Pero pasukay na lang ng imong pangan nga naandan mong gidanig tawag na si imong pangan, oy. Unya, magamit ko kaha ng akong diploma, tiyo. Nga di man na mao ang tinuod akong pangan. Oo, mausap. Ay, pastilan. Mahal ra ba kuno ang bayad ano pag-correct sa pangan? Mao ba, tiyo? Unsaon mi din ako, tiyo, uy? 23 anyos na ko karon. Ug wa gyud ko kapadayon og eskwela. Tungod kay na-discourage ko aning nahitabo sa akong pangan, nga nahibaw kong dako ang problema nga akong atubangon bahin ani. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, Ana Maria ang gipangan ni lola nako pagkataw. Apan Maria Ana ang nabutang sa taga-ospital. Gipausab na ni lola og gamit na ang apelyido sa akong papa, kay nakasal naman sila si mama. Apan nganong sa paglukat sa akong NSO, ang sayop man gihapon nga Maria Ana ang mugawas nga akong pangan. Ikaduhang pangutana, ang panganak ko nga Ana Marie, maunay akong gidasukan sa pagsugod nako og eskwela hangtod nga ni-graduate nako sa high school. Unsaon man ako ni nga makaskwela ko og college? Ikatulong pangutana, okay raman unta kung sundo na lang nako ang naa sa akong NSO. Apan unsaon man ako akong school records og apelyido pagid sa akong mama ang akong gida. Ikaupat og katapusan, unsaon man sa pagpausab aning tanan? Dako ba mi og magasto sa pagpa-correct ani? Mahimo ra ba og magpahimo lang mi og affidavit nga kini si Ana Marie Busan o kini si Maria Ana Dumagit, maora? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ana. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kahabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral o Yes. problema sa mga ginadaling droga. Ay na mo pagdugay, padala niyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa nato ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sa letter sender na ko karong adlaw. Ang atong letter sender partner si Ana, 23 years old, talaga Dalagit, Cebu. The place, the vegetable basket of Cebu, right? Yes, asa man dapit? Mantalungon. Mantalungon, dagang kayo diyang mga cabbage, pichay. Punto legal. Ang atong drama nga nabatid. Pagbahin ni sa pangan. Bahin sa name, na problema sa pangan, no? Yes, Kay namabdos man gud ni ang inahan ni Ana nga wala magustuhi sa pamilya sa iyang amahan. Yes, dihang gianak siya. Gipanganlan siya sa iyang apuhan sa pangalan nga Ana Marie Busan. Gamit ang apelyido sa pagkadalaga. Nagkasabot ra og balik ang iyang mga ginikanan og nagpakasal. Pagkuha sa iyang birth certificate, ilang nibawaan nga dili mao ang pangalan nga gihatag sa iyang apuhan. Imbis Ana Marie na Maria Ana. Gipausab gyud nila kini ug kay kasado naman ang iyang parents, nagdala na siya sa apelyido sa iyang amahan. So gikan pagsugod niya sa ug pag-eskwela, Ana Marie Dumagit no ang iyang pangalan nga gidala. Apan pag-graduate niya og high school nga magkinahanglan na og NSO copy sa birth certificate, dinhib na sila nagkaproblema kay ang nigawas mao ang unang pagparehistro niya gamit ang apelyido sa iyang mama. So muna atong nabati sa drama partner, no? So unang pangutana ni Ana Marie ang gipangalan ni Lula nako pagkatao. Apan Maria Ana ang nabutang sa taga-hospital. Gipausab na ni Lula o gamit na ang apelyido sa akong papa kay kasal naman sila si mama. Apan nganong sa paglukat sa akong NSO, ang sayop man gihapon nga ngalan nga Maria Ana ang mugawa sa akong pangalan. Because ang pinaka-simple ra gyud nga explanation ana, basin sayop ang proseso sa pagpausab. Because ang pangalan nga Ana Marie ug Maria Ana, di na siya typographical error. Ang akong pangutana giun sa pag-usab. Kaya the only way para mausab ni siya is pinaagi sa proseso ngadto sa korte nga gitawag nga change of name. Dili na basta-basta lang nga moadto ka sa local civil registrar ug moingon nga palihog kog erase ana day ug usba para mauni mahimo ang saktong pangalan kung nasubmit na dito sa NSO.
no, o sa local civil registrar, dili na siya pwede o dili na mao ang pamaagi nato ana dinha. So sayop siya, ha? So the only reason ana is dili mao ang procedure nga gibuhat sa pagpausab. O wala to gikorte nga change of name, then wa gyud to na usab ang pangalan mo ngadto sa imong record sa NSO, which is binding. So ikaduhang pangutana, ang pangalan nako nga Ana Marie mao nay akong gidala sukat sa pagsugod nako og eskwela hangtod ming graduate nako sa high school. Unsaon man nako ni nga maka-eskwela ko sa college? Wa man na nag-ingon nga dili ka makaskwela og college. Makaskwela man kag college. Di man naingon nga di ka kaskwela tungod kay naay discrepancy or naay problema ang imuhang pangalan nga gigamit ug ang pangalan nga nakabutang sa imong NSO. Ang imo lang yung concern ana is that ang eskwelahan, ang ilahang sundon nga pangan sa imong report card o ilahang sundon nga pangan sa imong transcript of records is ang imuhang nga nakabutang didto sa birth certificate nga nakasuwat sa NSO, which is Maria Ana. Okay. So ikatulong pangutana. Okay raman unta kung sundon na lang nako ang naa sa akong NSO. Apan unsaon man nako ang akong school records ug apelyido pagyud sa akong mama ang akong gidala. Okay, now, why problema ang apelido sa imuhang mama? Kay nataw man sad gyud ka tinuod nga wala pagikasal ang imuhang mama ug papa. Sakto man nga ang imuhang apelido pagkaanak nimo isang apelido sa imuhang mama. Only nga kanang sa imuhang first name kaning Ana Marie ug Maria Ana, ang imo na lang yung sundon is ang Maria Ana. Unya, gusto ka nga dalhon na nimo ang apelyido sa imuhang papa, magpa-legitimize na lang ka. Kaya ang status gud pag anak nimo illegitimate man. Now nga nakasal ang imuhang mamag papa, imong biological parents, then magpa-legitimize ka aron sakto madana nimo ang apelyido sa imong papa. Okay. Mas may pagmo na lang ng iyahang buhaton nga proseso kaysa sa mag-change of name siya. Dala na lang ng Maria Ana, nindot man nga nga Maria Ana. Maumaura man, gibali raman na, uy. Oh. Di ba? Ikaw pa to katapusan nga pangutana. Unsaon man sa pagpausab sa aning tanan, dako ba mi og maggasto sa pagpakorek ani? Mahimo ra ba og magpahimo lang mi og affidavit nga kini si Ana Marie Busan, apelyido sa iyang akong mama, ug kini si Maria Ana Dumagit, apelyido sa papa Maura. Pwede ka mo himo just to prove sa mga inconsistency sa imong record. Pero kung kanang affidavit, imong pangutana mo ba na pwede nimong gamiton o ipakita sa NSO, unya mausab na imuhang pangan, my answer is no. Kay ang para mausab ang imuhang ngan from Maria Ana to Ana Marie, change of name yun na adto gyud kag korte. Para ma-change ang imuhang apelyido from Busan to Dumagit, mo na'y mas simple. Legitimation. So akong imuhang pangutanon, mas makabarato ka kung ang imuhang pangan di na lang nimo hilagtan. Dalhan na lang ng pangan nimo nga Maria Ana, no? Kay total ang imuhang mga school records ang ilahang sundon, ang imuhamang ngan sa NSO. Unya kung mo-apply kag passport ug SSS, angan man pud sa imong NSO. Unya ang pagpa-legitimize na lang nimo. Kay para mausab dili rang imuhang apelyido, pati pud ang imuhang status isip usa ka anak sa imuhang amahan, from illegitimate to legitimate. Okay? Alright, so klaro ka itong ingon nato ni Elaine Ana, no? Okay, mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namin na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa toang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.